Idol, magbaka food trip ta whole day diri sa Davao City. Dalon ta mo sa mga few of the best baka kananan diri sa Davao. Food trip, ani pampahuwas. More sa corned beef nga naisabaw, mas juicier. Magsugod ta sa the iconic, exotic nga hidden gem. Mao ni utok ug mata sa baka. Grabe. Ang kapansin na ginako ni bulalo na siya utok. Oh, kadaganan ganahan. Para nako kani nga bulalo mo ni pinaka bright kinay utok. Ako tilaw ko natong ilang own version nga balbakwa. Mao nila pala pa sa baka. Daghan kay sagbot ani tamakan. Pinakadako nga balbakwa kaon ni ba? Og syempre tilawon pud nato ang pinaka idol sa mga nag-hangover diha. Nga ilang sikat nga isog kayo nga bulalo. Tinuod gyud ya nga makapahuwas ni sa imong hangover. Hubog. Og syempre di na to palampason. Og grabe ni ka idol sa una ang ilang version na lechon baka. Mga 2024, 23, nauso yun ang lechon baka dito sa Davao Tulog. Isa ni sila sa nagpauso po. Ihang baka, mura siya, kaong mahalo na steak. O tanong pa nato kung sa petong makita ang mga lamian ng mga baka ang gipang offer sa Davao. Mapil ni mong langit, marag mo na yung magkanta ng Angels na nawa. Mga tanaw ng video kay perting lamia yun yung mga pagkaon na totoo. Tara, let's go. Pagkalami. Kung first stop sa tong food trip, syempre mamahaw sa ta. Kay kani di ni basta-basta no, kay grabe sikat kay ni nga sabawan diri sa Davao City. Kay tungod nag-offer siya mga lamian ng baka sabaw. Nga grabe kay unique, kay literal gyud ni siya ulo ug mata sa baka atong tilawan. Sikat din kay na siya. Kung sa may atong gilangan, ako ipakita sa inyo. Let's go. Nata sa eskina, ako sugaton si Tengka on TV. Isa ni kasikat na food vlogger diri sa Davao. Uy, naaran sikat na da. Uy, Idol! Uy, Dol! Kumusta naman ka, Dol? Sus, good to see you again, Uy, Dol. grabe, welcome man. Saan ka sa Davao, ha? Salamat kayo pagdala ni mo. Salamat sa pagkuyog ha. So, Manit na bagay ko. excited na ko. Tengka on TV, kuyog na to entire episode. Uy, idol. Tara. Kaon na. Mo na to makita na ilang mga pagkaunan dire. Grabe. Uy, kuya, mayong kuan. Buntag, kumusta? May buntang saan. So si Kuya taon, so nakita na gini balik. Kuya, unsa may gina-offer gyapon nimo dire? Ano nang gyapon itong mga natay mata, mga utok, ang bulalo. So kani siya is naa diri ang ulo. Ug kani is pure bulalo ni siya diri, mga tulan, mga tiil. So ang imong serving sa bulalo kuya tagpila man? 250. Mao ni 250 pesos ya. Idol oy. Ang kapansin na ginako ning bulalo na siya utok. Oh, kadaganan ganahan. So para nako kani nga bulalo mo ni pinaka bright kinay utok. So kani kuya, mo ni mo utok. Ay kinay na. Mo ni mga utok. So tagpila man ang serving nimo ani kuya inani? Sa bonsai na siya madilong kanay. Sa bullseye tagpila pod. Tag 100 ako. 100 pesos ra. Grabe ka idol. Kayo. So nakita na ko diri dagko kay kaldero, nagpabukal siya sa katong ulo nga part, then nasa dito ang utok, ang mata, anton malata. Katong mga lata ginay-hinay nagpadapli ni kuya sa kilid ang mga buko, ambot asa na siya nga part kay para ready to serve na. Samtang ang uban nagpadayon o bukal. Then kuya, aside sa mga inana, unsa pa yung mga laing baligya nimo diri? Tapos ay daghan dito sir dito ako. Naa sa Bico Express net, naa pa jud diri, dagan kaayo. Wow, grabe ko. Unsa ni siya humba? Hello. Magpiesta diri doon. Grabe ka idol oh. Piyesta. Fiesta, mara ka ganang niadto sa probinsya ba? Mao Ganaa ka sa downtown lang. Murag inani gid itsura gyud. Tanaw, murag may Yung mga pista. dagko na mga karahay. Miski wa tag invite na mista ta. Ginbet na to sarili doon. Na siya humba, na siya iyang version nga sisig, lamian. Unsa ni siya? Uy. Dinagdakan? Magdinakdakan. Oh, lami. Oh, uy, iyang version dinagdakan na siya kawali. Na siya akong idol dol. Paklay. Paklay, Lami promise. Ganahan ko ani na siya paklay. Unsa ni na paklay baka? Nice. Dinuguan. Version, grabe ka idol. Napod siya Bati po, pork menudo siguro ni siya ng style. Or Sari-sari. ginamay, sari-sari. Sari-sari. Sa ginamay, Ay, nanapod anak sila. doon. Sus, Diyos ko. Anan kay gana doon. Dili sa tama ginana, dili kay anak ta sa Cebu. Manana. Focus ng ta, pero basta ka mo, kung di mo hilig o baka, napod sila imputahi, lutong bahay nga sulit. Dol, excited na ka mo kaon? Excited na kay na pag gutom na ko. Tara, let's go. Turo ta sila Let's misa, go. order na ta. Tara. So, unsan may atong buhaton karon ting? Kaon na.
Dol, salamat kayo sa pagkuyog. Oh, wala problema Idol. Welcome sa Davao City. Nice. O naa-adjud tayo mga lamian din na pagkaon na sa tubangan ni Idol. Nice, excited kay ko. Nata diri bone marrow, napo diri kito tag 100 pesos barato ra. Og dol, paklay nga baka. Idol kayo, panagsara. So syempre, lami daw kuno ni pare sa sausawan dol nga with lemon and sili. Unahon nato ning paklay. So ang paklay Idol, murag staple na siya ba, murag di na jud mo siya mailan unsay lami, unsay dili. Ang ginapangitan na sa paklay texture niya. Ay mao. Ang pagiging chewy niya, crunchy. Lami mo siya pakpakon. So mo na siya ang Excited ginapangitan. kong pagpaak da. So akong style dol mo ni ako tagtawag high dol steam rice. Natin pa nga na. Wow. Kana. Sorry gihurot na ako. Ginan Dol, nako diri Dol, goods na ko ani. Cheers. Ay, grabe yun. Rest da yun. Halang siya, no? Nga version. Halang. Dili man ni halang version amo kayo. Ganahan ko niya kina siya dabong. Ay, dabong din ha? Dabong kaning bamboo shoots. Mm. Ni-agree ko sa texture, sa dabong, ang crunch niya, ug ang mga cartilage gikan sa mga lalain party sa baka. Di na siya lang sa Dol. Di ko siya lang sinya na ay Bombay nga lasa niya. Dol, grabe ko siya sipa sa halang. Alang siya. Tilaw ko sa natong sabaw ni Sige Dol. Ana po ko Bulls dili. IB. Nay free sabaw. O sige. Ay, free sabaw. Andi ni sila Dol ha. Anli pa jud, Diyos ko. Ay ilang sabaw dol lapot. Muro siya cream, muro siya sabaw sa carbonara. Or munggos. Munggos. Tsaka natural siya na ano Dol, pagkalapot. Wala siya harina. Kay utok ang gigamit. Kung tuod, rich natural collagen soup. Cheers, Dol. babe. Ah, Grabe. sauce ka, idol. Umami. Kumusta? Umami kayo. Alam mo no? Ah, dol, may klase. Sakto, umami. Muro siya broth sa ramen. Ma-feel ni mong langit. Marag mo na yung magkanta ng angels, tanawa. Oo, good. Tama. Umami yun siya. Mura siya ramen. Tama tayo gingon. Mura siya sabaw sa ramen. Mo dyan ako giingon. So, speaking of which, kanina yun, ang utok. Kanina akong dako. Sige, Dol. Yun mo, Dol, kuwag utok. Okay, gamay lang ako Dol kay ano. Kalala. Okay. Utok! Cheers. Sa bullseye. Cheers! Cheers. Ah! Sabi niya, creamy, more siya na spongy content. Wala siya lang siyo. Pero weird siya nga taste kay utok man. Pero umami kaya po siya Dol no? Oh, no. Nagyapon mo dikit ang sabaw niya sa meat sa utok. Bitaw. Dili kay mo siya maisip na utok kay texture niya mura siya humok lang. Pero in terms sa lasa, mangibabaw gyapon ng pagka-umami sa sabaw. Nice. Tinuod. Mura siya kuan ka ng atay nga gabi ka humok ngaway lang si. Mura Correct. ginana. Milky siya, creamy din. Daugod siyang Correct. sabaw, promise. Next na pod, ang Ayun. iyang mata, Dol. Ay kani mo yun nga tong gato dire. Oh, mao gini ikaw, Dol. Bullseye gani, bullseye Bullseye gani. gini, literally. Gelato siya na style. Cheers. Na ako'y pupil eh. Okay. Cheers. Dami mura mo siya taba ra sa baka. No? Pero mas humok. Tinuod, mas humok, walay cartilage. Mura siya bone marrow nga na pagka-gelatinous. Yan, butang na akong gamay. Sili din, Oh, Dol. sili. Nami ay, tinamak ko. Daw? Dry daw ko. Kaya ako, utok. Combine na to, utok o gano'n. So, It's sige. good to be back, Davao. Grabe, Dol. First pa lang nato na shoot, Dol. Murag first and last na ni Dol. Kay grabe ka solid. No good. Solid kayo. Kung pwede pa lang entire episode niya, pwede pa lang, pero dili. Dol, dili kay ko nagkakaugbo na sili, pero naano ko sa mo, na-inspire ko sa Ay, mga tara. salamat. Halong yun din. Alang siya, Dol, pero lami sa sinamak. Nami ka. Grabe, panalo. Nami ka nga, ulan-ulan, Dol, no? Ulan, sakto. Kaya ting-uwan man ron, Yeah. panalo. Also, perfect hangover cure. Patay, mana ni. Mo na gini. Ako lang gi-guide kay grabe kahumok niya. Grabe, bukog, tulan, baka sa Davao. Grabe, grabe kahumok. Kana Dol, para yun na si mo. Welcome sa Davao City. Go, Dol. Uy, ginuho ko cartilage to, perting mo ka. Sili pa yun. Grabe ka panalo, ani. The best. Grabe. Promise ha, dili bias. One of the best baka dish. Definitely siguro makaingon ko, mo ni na pinaka the best na ko na sabaw baka experience ever. Yan. Hands down. One of a kind experience. So why na ninyo there is bullseye. Dol, first pa lang ni Dol, ah.
First Napa pa dun! ni. Napa dun! Napagod ay. I'm so excited. Ato na ta sa next part. Let's go. Dul next stop sa tong food trip. Syempre mangita tag Balbakwa. Kung moingon kag Balbakwa, isa ni sa gina-recommend diri sa mga taga Davao kay hidden gem pa ni. Dili pa kaayo siya well known pero ginadayo na og daghan kay tao. Di ni basta-basta kay dili ra Balbakwa ilang gi-offer, nag-offer po sila lamian nga nilaga nga baka. Baka na pud nilaga. Tanaw aning video kay pakita na ko sa inyo mga lamian na gina-offer nila. Let's go. So Dol, welcome to Ali Curitin Food House. Mao na ni kita gani kag dagko kaldero. Mao na siya nani nagtagtad dito og naik aso-aso nga sugba mao na. Natay sinugban na pork, Sinugban na natay pork. sinugban na ilugon, natay sinugban na atay, Okay. naputay sinuglaw, natay pork nilaga na bone marrow, o pork sinigang na bone marrow, balbakwa, and tanan sudan na itong makita na napata. So mao ni lang lutong bahay diri sa babaw. Nagsugba pud si Busing dito. So mao ni siya pork. Tagpila pud ningon nani na? 65 ang serving. 65 pesos basta gwapong customer. Alam mi ani oy. Bala init, basta importante lami. Oo, naray Alam mi ani tanong mo. Sus. Alam mi Diyos ana ko. idol. Oy. Alam mi tagpila pud ningon nani boss? Pag 200 ni. 200 pesos ra na siya. Oh, na pa siya lain mga bukog diha oh. So napa na siya sagol gid unod. Lami ani. Taga na uyo ko utok na. Grabe ka lami ani niya. Kani usa ni? Kani may beef balbakwa. Lami ka orange oy. Grabe ka lapot siya yang kuano soup. Ni idol, lami ka ni. Muro man siya. Nang bagong nanganak ka ni idol. Muro man. Oo, kay 100% ta baka jud na. Oh, baka jud na siya. Pwede Mi mo ani oy. ka na idol. Namoy ka na mo. Unsa ni style sa inyong cut ninyo? Tiil o nodra na siya unsa ba? Ribs ano, ribs. Pwede mo tanaw. Ribs, kuya, wa karon pa kitag balbakwa nga ribs ba? Grabe kalami ani. Sa tagpila po ng serving ana, sir? 120 lang na sir. Mura ganahan ko mukuha sa inyong balbakwa. Excited ko og kaning inyong nilaga na pod na bone marrow. Okay na ang mga pagkaon sa atubangan. Kuyog na pod nako baka gyapon sa mao na ako giapas. So ang nakanindot ani nila napod sila balbakwa. Balbakwa. Pero unique ang balbakwa doon lang, more on meat. Oo. Oh, mo na ko napansin kay ang balbakwa kasagaran, Taba. tulan, fit, collagen gid siya kani kay ribs. Nya gabi niya ka creamy ang iyahang kuan mo na siya kare-kare. Correct. Inana gid ang balbakwa diri, murag kare-kare ang Yes, Dol. Pero sa part sa meat, marag unique ni siya. Kaya dili siya Okay. atong tiil. Kaning iyang sabaw dol is clearer siya. Mas oily, dili siya pareha ton sa bullseye nga grabe ka creamy bitaw. Pero kani dol grabe clear, typical siya nga nilaga. Nya mao ni ang iyahang kuan. Humok sad kayo. Wow, humok kayo. So mao ni ang bulalo diri sa Davao kay nay uyok dol, nay utok. Oh. Kaya kayo, Dol. Wow, nanganak na. Ooh. Dol, pwede ako ani dol? Dol, okay rin yung kay ko. Imuha niya na. Welcome to Davao City. Thank you for having me. Dol. Butangan ako diri sa usaw na to Suka ka na, gamay. perfect. Para nako mao ni ang Davao sashimi. Oo. Cheers. Sili, Dol, sili. Ano po yung heaven? Wala pa, Dol. Wala pa kasili. Wala. Basta, Dol. Panalo, lami, diretso ta sa unod. Go, go. Ikaw dol. Go lang, Dol. Go lang, Dol. Hadlok ka dol no. Okay lang ko, okay Palabi lang ko. Ganyan na po, ganyan na po ko. Oo, kita ka na dol. Grabe dol oh. Subutan nato diri gamay og sili. Nauna to ni. Actually, imo ra siya ma-scrape. Okay, yun. Kuha gamay nga taba combo. Sus tanawa oh, inana siya kahumo ko. Nawa. As in, matangtang ra og makanlas or The healthy fat. sus, the healthy fat agree. Kay beef ni siya. The ultimate bite sa bulalo sa Davao. Cheers. Solid. Dapat partneran gitag suka, sili, limonsito, pawas bidli. Grabe ka humo, simple nga lasa. Wala na tilawan ng sabaw. Okay, tama din. Umami gyapon. Oh, umami gyapon siya, beefy, Nasa sa lighter side, Dol. light, Light tama. siya. Agree. Pero panalo kay grabe ka humok. Mao na gyud ni. Ano ni? Balbakwa. Unique na balbakwa. Sakto lagi to gingon mo siya kare-kare na sauce. Kapot kayo, no? Nya dili inani kalapot among balbakwa dito sa Cebu. Wow na to. Grabe ra sa niya kahumok. Tanawa. Tanggan. Grabe. 100% beef ribs. Uy, naunsan man ni. Literal melts in your mouth. Nawala. As in, nawala. Grabe. Yung sa nila pagpahumok ni, nga buo pa mangyapon tanahon. Kabalaan ng dila na lang ni mo Tinod, usap. kung wala na kayong ngipon, pwede rin ganyan mo mausap. Promise. Mura siya corn beef. Lo, tinuod. Mo dyan na, dol-dol niya na
description. More siya corned beef kanay sabaw, mas juicier. Ganyan yung sabaw. Na siya certain lasa nga lahi, more siya medyo gravy. I think na siya gamay nga butter. medyo gravy. Na siya margarine butter gamay na lasa. More siya gravy sa KFC. Second stop maganin nato ni. Second pa ganyan doon. Grabe nakapanalo. As in, thank you so much sa pagdala. Nako diri first time na ako ni. At tuloy punta sa next stop. Tara! Kumakaingon magani tagsikat nga sabaw baka diri sa Davao. Asa pa man di ay? Dili sa Bulkachong. Matod pa nila, mao jud ni ang perfect hangover cure sa mga Dabawenyo kaniadto. Dugay na kayo ni na naghatag og lami sabaw. Kalipay sa mga Dabawenyo, pampainit sa tiyan, pampainit sa mga bugna ng pamati. Mao na ipakita na ko sa inyo kumusta na si Bulkachong. So basically dol, Carabao meat ni siya nga sabaw nga rich kaayo. Then mura ni siya localize nila nga bulalo version nga thicker, mas richer, mas ginger. O syempre, perfect hangover cure gitawag nila ani. So I think ang chong is tag-iya na siya name. Bulka is mismo ang Carabao meat or Carabao. Mao ni siya ang Bulkachong. Naram sa sila parkinganan, then makita na nimo na ilang signage na sila outdoor, ug na sila indoor nga air condition kung ganahan ka nga mabugna og imong lawas kay init ba sabaw. So karon mo tana ta sulod kumusta na to. Let's go. So makita ninyo dul tay dagko kaldero. Duha lagi ni kaldero kuya. Unsa ning usa? Kaya separate ni siya. So kani is bukog. Bukog. Mo ni ang unod na side. Lamian na kuya oy. So tagpila pa ng serving ana ya? 210. 210. Balag bukog, balag unod. Oh. Isa kay bukog, isa kay unod. Ay, so usa ipon siya. Unod, iusa lang sila. Sige nya, unsa may paagyan ni mag-order ako diri. Sige, mo-order ko usa balik usaya niya. Tinuod gyud ya nga makapahuwas ni sa imong hangover. Tinuod yun. Yay. Bawas niya ang over. Nice. Hubog. Okay, daghan na gud ng serving gud. Tungod kay gwapo ang customer. Dili. Mao gina ang okay. Isa Mao daw kuno na serving dol ha, timan-i jud na ha. Wa jud na ni ka si kuya. Mao jud na. Pila ni kuya? 210 pesos. Mao na ni imong makuha. Bulkachong. Sus. Unique ni dol. Ngano man, ngano? Di ni baka dol. Aw, unsa man ni? Toro. Asa ka kitag toro nga sabaw? Ingon daw nila basta toro or karabaw, lahi daw kunog atake, lahi. Pampainit sa lawas dol. Grabe daw kunog na-effect. Mao ning ginabuhat ni dol. Mao ning ginakaon dol. Pag hubog, diri sila sikat. After ninyo mag-gimmick, diretso na dire. Kaya tod kadlawon man eh. So diri na mag food trip ani pampahuwas. Iconic na kayo ni legendary na pud kayo sila no. Salamat kayo gidako ninmo. Pero matawag gyapon nato ni siya baka, part sa baka. Part ka. Isuon, igagaw. Igsoon, dol-dol ra. At least, sige dol, akong suwayan kay. Dol. Last na ko suway ani 2 years ago pa. Uy. Dugay-dugay na. Kailangan na tabi. Grabe. Dol-dol siya sa putsero sa Manila. Nga matomito magud ang putsero sa Manila. So mura siya kaldereta nga baka nga masabaw nga maluya. So ang local na pagkaon na dol, special pag inom sabaw dol, butangan mo siya kalamansi. Ay kani. Tapos Okay. butangan mo siya sili. Mas mo Ang lami sabaw? siya. Yes. Lami yun na siya, basta na kalamansi. So ako sa tilawon ang sabaw nga naay kalamansi ug sili. Diba? Balance. Balanse. Nawala ang parat na nasagulan ug aslom halang mayo-mayo. Mura siya kansi. Ay oo. Isuon sa kansi na siya. Sakto. Kansi gid ang pinakaduol-duol niya nga lasa. Mo agree ko. Nice. May gani ikuyog na ako ang the award-winning food Oy, vlogger grabe ng naman. Davao himself, Tengkaon TV. Salamat kayo. Matik dol. So, ang nakanindot ani Bulkachong kani nga serving na siya bukog na siya unod. Nakanindot first time kumakaon ani utok or uyok sa karabaw or sa turo. Nara. Ayoy natagak. First time ever. Grabe ka. Overpowering. Lahi siya. Langsiyon siya nga naay gamay. Mao ako malasahan. Lahi siya sa katong baka nato na tilawan sa bullseye. Mas creamier to, mas lighter kani kay Isog yun dyan. Isog yun. Toro man good. pero lami, lami siya. Sige dol, mukha ko unod. Okay, Ikaw dol, dol, kuha sa dol. Butangan ako sili o Sili, sa- ang dira ko babaw. Okay. Ganda. Cheers. Thank you. Grabe. Bagay sa kalamansi. Promise, grabe ka humok. Hindi ka mo to, oh. Oh, di ba?
imura malangkat, imurang ma-separate ang each other kita kas fiber, nana siya kahumok. Actually, ang turo manggod dol, gahi yun na siya. Pero gani. dili manggod, alas 24 hours na siya nakapabukal. Mm. So, patugin nga na siya kahumok. Pero nature yun niya, gahi yun siya ang meat niya. So, siguro, usahay, matimingan ninyo na medyo gahi ang meat niya. Siguro, mga bago pa na siyang abot. So dapat masabtan gyud nila nga gahi jud ang toro. Gahi yun ang toro. Di na to i-bash, pero buto na naon nimo, humok gid siya, siya, humok na siya. Sa state niya na yung ano. Napansin sa nako ang ilang logo Chicago Bulls. Mura idol siguro nila si Jordan. Isa sa mga pinaka-best na sabaw experience sa all over the Philippines gyud. Sabi kag tao? Grabe ka ng tao. Timing paniud to man, it's good to be back. Napatay tuon. Napa. Grabe naman nimo eh. Dol, dako kayong Davao. Dagan kay gina-offer ang Davao. That's why Davao City life is here. Oh, I like it. Mo ni lami nga lechon baka diri sa Davao. Kung isa sa nagpauso ni Chunbaka sa Pilipinas. Dol, next stop sa tong food trip. Siyempre, Dol, kung baka to storyaan, naa sila i-offer nga lamian na lechon baka. Gabi ni kasikat, gabi ni kailado. Isa ni sa mga well-known na mga putahid sa mga Dabawinyo. Lechon baka is almost everywhere na isa katuig nga. Grabe, pagkadaghan branches na all over Davao, all over the Philippines. Sikat kay ni siya. Siyempre, ang atong isa sa mga pinakalami na nag-offer og lechon baka nga makaingon jud kog ako natilawan na ako ni personally. Na-vlog na ako ni siya 2 years ago. Isa na sa mga pinaka-favorite na ako na lechon baka tungod siyang maayong lasa. Asa man ni, mong tanawan yung video. Let's go. Nata diri Steve Palma Street, na diri Brick Lane Compound. Kita nimo na diha o mao na siyang itsura. I think dito ang padung eskwelahan ni po kung sayop niya. Mao na ni si Baka naman sa Obrero branch. Isa ni sa mga dako nila nga branches. So kanina siya isa ka serving 2 to 3 packs 290. Original spicy flavor, teriyaki flavor 295. Napud siya family box dinagko if ganahan ka. Og anak kanindot ana naapud siya gi-offer nga lami og unique nga lechon manok. Also dol kung ganahan kag mas barato naapud sila gi-offer nga lamian og barato nga baka barbecue tanawa. Mayong hapon nakita na punta after 2 years. Yes. So wa kay Bao naka-vlog ta diri sa una. I think ako'y pinakauna nga vlogger diri. Cebuano pag yun nga vlogger, limang ka. Sir, unsa may mga baligyan niyo diri? Mao gyapon or say bag-o? Ay mga bago na mo sir. Nami lechon manok nga bago. Lechon manok? Okay. Okay. Chuya na yung porma sa lechon manok. Dapat may mga bago pa karon. Unsa ni? Mo ni. Mo ni siya. Okay. Tagpila mo ni? Tulo 100. Tulo 100 ni. So ang inyong lechon baka na gyapon. Unsa may inyong lechon baka karon? Naami flavor nga spicy original. So naamoy Lechon manok. flavored, spicy, Original. na beef gyud. Tagpila man usana sir? Tag 290. 290. Nice ka, okay. Nya spiced kayo. Nya lechon manok na to, tagpila? Tag 285 lang ang isa. 285 karahan na isa. Oo. Kuya, ang lechon manok no kagituwad. Hindot no. Langkad lang. Naghayang ba na or nagtuwad or something. So mo siya butterfly style inyong lechon manok no. Choy kayo, excited na ko mag-order ta og lechon baka duha nila ka variety, katong barbecue ug ang ilahang lamian nga nagtuwad nga lechon manok. Ha? Mao na gid ni ang iconic na lechon baka. Mga 2024, 23, nauso yun ang lechon baka dito sa Davao Dulog. Isa ni sila sa nagpauso po sa lechon baka sa Grabe no, Davao. as in nagbaha dyan ang lechon baka. Dili ra sa Davao, all over the Philippines. Yes, Dol. Even if nangaon na tagpila naka-stops ganina, kaya pa? Kaya pa doon. Sabaw man to, Dol. Kani, pampabara na po ni. Uga. O yan, nakanindot ko nun nila diri doon. Na sila bago nga product. Uy, bito. Kanilang skewer barbecue. Mas barato for 3 for 100 daw. Ito flavors, regular o spicy. O kaniilahang maghayang na manok. As in, butterfly nga lechon manok. Humot. Grabe, naghahanap spices As in, diretso sa tayo silang barbecue. Sige, Dol. Kuha diya, Dol. Pwede rin ka mo-taste usa. Sige. Tambuko. Oh, like, as in. Cheers, babe. Uy, kalami. Grabe. Zaira. Caramelize siya, Dol. As in, gwapo kay glasa. Good job sa spices. Ani niya, ang butong sa isagol. Ani. Ang tama ang gingon ni Teng na caramelize siya. I think tungkol siya yung sugar, sweetener niya na coat. Marinated. As in, di ko sure marinated ba ni, pero mayo kayong spice ani niya. Flavorful kayo. Good job. Piti pa yung humuka. Niya, on the go. Ang tago lang. Pwede Grabe. na palit ka dira, paak. As in, panalo. Di siya puro taba, Dol. Na siya unod. Na siya unod ha, di na siya tambok yun. Good job. Lechon baka. Na sila spicy na version o original. Na siya sauce nga baka sauce doon sama ani oh. Pwede na nimo isawsaw ana. So favorite na ko ilang baka sauce no tilawanan anak ko. So ako nagisawsaw diri dol sa ilang baka sauce tilawan ako. Ikaw. Sige, Dol. Tilaw isa. Thank you.
Ay, kalami. Huwag bayad sa pero damihan dyan ko ni baka naman. Promise you, dili ni like endorsement. O dili ni bayad na endorsement ha. Kusa tanin ni Agri yun sa baka naman. Lasado kayo, gabing flavor, gabing aromatics. Perfect yun sa suka. And mostly there is sinamak or suka tuba. So, tinawa na to. Diba? grabe. Perfect siya sa suka. Muni dapat i-lotion o ipaligo nimo sa inyong kagalingon para mo lami mo. Suka. O ilang baka nga sauce, Diyos ko. Napon sila spicy na version if ganahan ka. Ihang baka, mura siya kaong kag mahalo na steak. Ay, oo, Kaya tinuod. full siya of rosemary. Na siya aroma sa herbs and spices nila. So dili na siya murag lechon baka lang na asin, paminta, dili nga na siya mga spices. Try na to kung Oh, sige, spicy. Akong tatalawon. Tama na to. Without the sauce niya. Okay. Wow, grabe ang baka layering. Pink ko, medium rare. Oh, more siyang medium rare, oh. Oh. Solid. Same atake na like kick gamay sa spice. Dili na siya nga na tolerable lang yung spice. Pero same gapon, same lasa. Hindi ka siya spicy pero nasa kick gamay. Panalo. Og mao na gid ni Dol. Kani, bago The nila. ultimate bago nila nga putahe ilang buo nga lechon manok na nagyaka or naghayang or nagtuwad umbot. Oo. So mga ginatawag na ano dong, chicken naman. Kay baka naman to. Oh, chicken naman Chicken tawag naman. ni. Dili ba? Dili na. Sakto na. Grabe doon, gipaliguan ng spices, no? Ano ang ilaw mo? Kita ka na, daghan kay rosemary ug mga spices going on inside niya. Open dyan na para makita tanang kalag. Hasta ang imuhang kuan. Kita dyan diha imong mga karahasan. Wala siyang manok sa abroad, do, sa Middle East. Dito no, sa biryani. Biryani, Chicken man siya, biryani. manok sa biryani. Pero kani is na adri sa Davao. Swerte dyan mo taga Davao. Akong tilawon dul. Sige, Dol, go, Dol, go, Dol. Favorite part Ang ako, Dol. lobot, Dol. Oo, Dol. Kana, pariyata. Cheers, be. Grabe. Ay, lahi na dul. Mas try dul. Sabi ito, paa. Pata, Kalami. Kalami. Grabe. Grabe. Spices niya, wag itipid ba? Grabe ka juicy, humok. Grabe ang aroma sa spices. Grabe ang aroma gid. The most aromatic lechon manok na ako natilawan. Grabe kalami. Sorry mas lamihan pa kuha na kay sa baka. Ay. Di na ka kailangan og sauce. Panalo ni Kailangan ko, Dol, kaya yung panit ba, crispy siya. sama. Tapos, ang yung sudod, juicy, luto Luto gyud siya. pa jud. Tapos, anindot ani kay dali ra siya maluto dire pero di siya hilaw. Luto Bitaw. gyud siya. Wala yun siya So, dili dugo. ka magdugi mga 10 minutes goods na imong order dire. Lami. Yeah, lami pa jud ni with. Lamian nila na kalamansi juice. Moabot ni ron taon. Sila kalamansi Oo juice. na. Mo ang ginapangita dol. Kalamansi juice na Kalamansi perting juice, lami Dol. Grabe. Isa sa mga pinakalami na ay, naagyo. Na sila. Gikan. Wow. Mountain fresh kalamansi juice. Okay, thank you. The best ilang lechon manok, the best ang ilang lechon baka. Must try. So why? Kung sa pa may gihuwat ninyo, Tara, tingkao na. Dol, last stop sa atong food trip sa atong beef series, no, sa baka series. Aniyo na itong isa sa mga legendary nga nag-offer og balbakwa. Kay since 1960s pa kuno ni 1970s diri sa Agdao. Dili ra balbakwa lang gi-offer, napos sila gi-offer nga dinosaur lamian na mga baka sabaw. Mong tanaw ning video kay mga unta sa atong last stop miski busog pa ta. Idol, nata diri sa sulod, nata diri ni Diaz Food Centrum. Ana, pakita na ko sa inyo ang ilang menu. O nilang menu, na sila from chicken, kambing, na sila beef, na sila drinks, pork, seafood. So ang beef nila atong giapas, makita nimo na sila bulalo from 150 to 500 depende sa size. Na sila hinalang mo tong orderon. Mechado 150 ug balbakwa na pod. Mag-try po ta silang balbakwa kay legendary ni kay 70s pa ni nga recipe. Tumo na tong apason. Then dire makita nimo na adiri mga dagko kaldero, na adiri ang ilang balbakwa. Takkan kay koy grabe dagana ng balbakwa diyan nako ano yung ukay-ukay. Kani isabaw ra ni sila parang unod na dito sa unahan. Ang ila karon is tiyan daw kuno sa baka ang ilang gina-serve karon. So ilang bulalo. So na kani ang ilang halang-halang. So makita nimo halang na siya nga sauce na siya spice gamay. So diri sa pikas, diri nimo makita ang isa ka buo nga dinosaur. Dinosaur na te? Dili. Unsa na siya te? So ikat ni siya mo ni kuan. Unod. Tagpila po ang inyong hinalang? 150 pesos gikan diri nga unod. Amazing. Na soup number 5 sir, pero every Sunday lang ang soup number 5. Once a week lang yun na siya sir, kay magtigom pa man mig ugat sa baka. So kuan gid siya authentic.
Authentic yun eh. Sige, so ang ato giapas karon is hinalang man ug balbakwa. So ang inyong balbakwa is pila ganito? Pag 170, So basically nasad mo lutong bahay, yan na ni-mention ka na sa kay Pugita. naan ay kugita sir. Nagko kaya mong kugita, gikan pa nagsamal. Di ka mo problema og seafoods diri na kananan. Sige, excited kay ko pero akong giapas karon beef. Unsa may panghambog nimo nako na beef recipe ninyo? Ginanang ug balbakwa. Kana gyud. So wala man tay authentic nga shoot number 5. So kana lang sa ko orderon. Oh, dako ani. Sige, sige. To kuan ni siya asin baka ni. Baka. Oh. Hindi na ko Jurassic Park. Dili di ini dako ani. Dol, shocking na sila'y mais. Liman ka na, grabe ka idol oy. Sus, grabe. Last meal na nato ni karon, grabe na nato kabusog kay pero di gyud nato ni dapat palagpasan kay legendary na kay ini nga bakahan bulaluan diri sa Davao. Since 1970s pa, over the years ang legacy gipadayon gyapon. So gikan sa balbakwa, sa hinalang, sa mga bulalo, ug uban pa nila malami ang karinderiya. Kung pwede pa lang try na tong uban nilang mga seafood pero kaniya tong giapas ang baka. Nahon nato ni ang iyahang halang-halang or hinalang tawag nila ani diri. Sa wala nga ba ang hinalang is sa ilaha diri is more siya linat-an nga baka nga naay sili halang. Tapos sibuyas dahonan o syempre ang nakanindot aning yang meat is tiyan daw kunin siya sa baka. Mga tong titilawon. Kita kog fat diri, murag fatty nga part kerting humuka. Tilawon sa nato. Sama ni ba? Ay, kamay klase ba yun? Mura ko ni kaon og whole bone marrow. Grabe ka humok, melts in your mouth. Pero ganahan ko si lasa. Grabe niya ka ultra beefy. Kana bitaw murag inikaon nimo mga hinumdum kag daghan baka, daghan-dagan sa imong background. Ingon na. Sus mo ni akong ganahan. Kilaw na tong sabaw niya bi. Panalo, promise. Halang, mas sibuyas, ma-beefy. Grabe, mas rich pa ni, mas umami pa ni kasi sa imong regular nga linatan. Dapat di cook, Diyos ko. Para mo gahi imong taba sa imong tiyan. Tilaw na tong unod. Kaya unod, tulo ka buok. Ay, kalami. One of a kind. Grabe combo sa unod, cartilage, layers of different na mga texture na naitabo sa imong baba. So, ang nakanindot ani is, naagya po ng pagka-richness ang collagen. Lami po ni sa mais, ha? Nay mais diri sa Davao, bay. Asa ka? Perfect ni pang-Uber, oy. Init ang panahon, uwan-uwan, way problema. The best. Ako nagmahay nga dirita ni kapit. Next na pod, ang kaniyang balbakwa, Diyos ko, kadako ani. So, natin nakuha nga humuk-humuk na unod sa mani. Kita lang nako sa inyo, ha. Naay nakalas nga panit ug unod. Nakalas na, ha. Lai kataki lang balbako eh. So may kapareha na glasa ha. Ang kapareha na glasa, mura siya palabok nga sauce nga dili lapot kaayo. Inana siya. Mas kuan siya more on mas oily. Ang yang version di siya creamy. Mura siya na at sweety nga lasa. Na few aromatics lang niya imong madama. Pero ang ma-feel lagi nako is mubata ka ini human imong kaon ani. Collagen rich kaayo bay. Nga mao na gid ni ang giant balbakwa dinosaur. Grabe. Pinakadako nga balbakwa na ako nakakaon ni ba? Mao nila pala pa sa baka. Grabe. Dagan na kay sagbot ani tamakan. Oh, pure collagen. I-try ko na pala pa kay wala kayo ma-feel na unod kung dili collagen o skin. Safe ra na pampabata na way kaso. Dili lang si ayo kaguol, ultra humok, pirting humuka, then pag-add lang yun og patis gamay, soy sauce, add og flavors para mas mulami imong experience. Pwede ka maghimo og kuan if ganahan ka. Suka man siguro ni or patis lagi, murag patis to siya. Lord, one of the best beef series nato na tilawan. Ikaw dol kumari kag Davao as tourist, ay sa Glaagra. Tuway sa dang ilang mga different klase ng mga beef na mga putahe. For sure, solid kayo ni. Ako sa nitiwason, mga outro na. Let's go. Kaapi ka idol. O
mao na to atong baka nga food trip diri sa Davao. So di na to maatlan tanan, dagan pa kay mga for sure mga bakahan diha na di ato maatlan. Kay busog kay tagabi ka heavy ang baka na meal. Kay lami na kahit atong gipangatuan. Sa katong atong gipangadtuon sa katong imong ganahan o paborito, comment daw below. O katong wala na ko natuan, akong tanay must try. Unsa yung kulang wala na ko natuan, comment daw below asa to dapit basig makapit niya nato. Salamat kayo. Ako for me para na ako ang favorite ato na episode is ang Bullseye. As always, grabe rich broth, grabe kahumok, nindot nga experience kay mata. Panagsa ko makaon og mata sa baka, nilinaw ko pananaw pero gay glass gyapon. So isa to sa mga nindot nga experience og ni bright kuno hayta. Ambot nga no, libog gyapon ko bilang sa akong sukli. Anyway, so kung ganahan mo ito video, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Watch upcoming videos in the future. Once again, Idol Steve, naging hingat, hamping take care. Daghang tatag mga episode sa Davao. Please watch out. Natay mga new uploads diri oh. Huwag na po tayo lain video diri. Salamat kayo. Let's go. Look.